So mga igsoon, kung atong tan-awon, dili isyu ang hinungdan sa ilang pagtamay sa mga bata. Tungod kay kung nasayod mo mga igsoon sa unang siglo, first century, ang magtiayon, nangandoy gyud sila og mga anak, dili lang anak, mga anak. No? Bililon kay nila ang usa ka bata og gihatagan kinig bili sa mga kinabuhi sa Hudiyo, sa mga Hudiyo sa unang siglo. Tungod kay sila nagtinguha ang mga magtiayon nga makahimo sila og daghang mga anak kay maunay gitan-aw sa mga katawan sa unang panahon nga kung ikaw daghan og anak, ikaw bulahan, ikaw gipanalanginan sa Dios. So ang bata dili ingon nga walay pulos kundi panalangin sa Ginoo. Blessings na mga igsoon kitang mga minyo, no? Natay mga anak ug kato sa minyo nga wala pay anak, pangayoa sa Ginoo kay kana panalangin agikan sa Dios. So, lagmit nga nining punto ang mga tinun-an nagtan-aw gyud huna sila sa ilang gitinguha nga maangkon sa panahon nga si Ginoong Hesus mulingkod na magmando na ingon nga hari. Unsang hari? Diri sa kalibutan. So lahi ang ilahang perspective. Ang punto ni Ginoong Hesus nga siya maghari dito sa gingharian sa Dios, dili dinhi sa kalibutan. Apan mao ni ang ilahang paglantaw sa ilang pagsunod ni Ginoong Hesus. Mao na mga igsuon, sama kanato nga kun kita ani dinhi sa iglesia, kita mga sumusunod ni Kristo o kita nangalagad sa Dios, kung ang atong pagpangalagad sa Dios dili gyud tinud-anay o dili kinasing-kasing bugat kay atong mga lakang padulungan ni sa iglesia. Tinuod ba na? Kung ikaw wala gyud tinguha sa pagpangalagad sa Ginoo, ni sunod ka lang pangalagad tungkol kay akong manghod, akong maguwang nigsimba, ako musimba lasad ko. Dili na mao mga igsoon ang tinud-anay o timos nga pagtuo o pag-alagad sa Dios, kundi ang imo gayon nga gikan sa kasing-kasing ug ang imong tinguha nga ikaw magdayeg magsimba sa buhi nga Dios aron ang Dios mahimaya sa imong kinabuhi. So ato makita nga hinungdan nga medyo adunay mitumaw nga kasina sa mga disipulo. Ngano man nga nasuko man siya na ilang magibabagan ang mga ginikanan nga nagdala sa bata. Makita nato nga dunay mga kasina sa mga disipulo ngadto sa mga bata nga gigahinan, gihatagan og panahon, gigahinan og oras ni Ginoong Hesus sa pagtagad, no? Usahay kita usab aduna tay mga higayon nga atong tan-aw na atong mga kaigsuonan nga dili kaayo importante sa atong kinabuhi. No? Walay si bisan kinsa mga igsuon nga dili importante sa atong kinabuhi. Importante na sila. Nganuman bililhon sila sa Dios, gipakamatya ni Ginoong Hesus ang tanan. Busa kita ng tanan bililhon sa Dios. No? Magpili ta sa atong tagdon nga naa sa atong palibot kana lang atong suod. Kung atong tan-awon, makahatag og kaayuhan. Usahay mo pili ta kung kinsa ang atong ganahan. Ang angay natong unta nga buhaton. Mao nga kun unsa ang atong ikatabang ug unsa ang atong ikatampo, kun unsay atong mabuhat ining labaw nga ubos nato nga igsuon. Tataw og klaro ang pulong sa Dios mga igsuon. Kun unsa ang imong gibuhat sa pinakaubos nimo nga igsuon. Mao na imong gihimo nako matud pa ni Ginoong Hesus. So kung unsay atong buhaton dahil sa atong isig katao mismo, mao na atong gibuhat ngadto ni Ginoong Hesus. Ngano man, tungod kay pinangga niya, gimahal niya ang matag usa. Ang gugma sa Dios iyang gihatag para sa tanan sa tibuok kalibutan, wala mingon sa pipila lang, walay pagpili. Iyang gipasidlak ang adlaw ngadto sa mga matarong ug sa dautan. Busa dili kita mupili sa atong ganahan ug tagdon ilabi na sa pagsangyaw sa maayong balita. Usahay mingon ta di ko dito kay gahit og ulo, no? Kisa maday imuhang sangyawan kanang mutando lang dayon bisan pa kay gisulti. Duna nay challenge ilabi na gyud pagsangyaw natos pulong sa Ginoo mga igsoon, no? Usahay magtan-aw ta kun unsay atong maani. Natay di nato kalikayan mga igsoon, no? Nga natay consumers mentality. Kana bitaw moadto ko dito kay unsa kay akong makuha? Unsa kay akong madawat? Unsay akong maani? Kung ikaw tinud-anay nga Kristohanon,
wala na sa imong una-una hinumdumi nga gihatag na sa Dios ang tanan diri kanato unsa pa may atong pangayoon. Gani ang kinabuhi ni Ginoong Hesus iyang giula alang kanato. Ang tanang panginahanglan gihatag na niya. Mao na niyo siya nga unaha pagpangita ang akong gingharian ug akong katarong ug ang tanan nga mga butang nga nagkakulang akong igadugang diha kaninyo. Simple kayo ang gipangita sa Dios. Unaha pagpangita ang akong gingharian ug akong katarong kay kining tanan nga nagkulang nimo ako nang ihatag kanimo. Dili na kinahanglan mga igsuon nga maningkamot ta maninguha tag maayo. Tungod kay gihatag na sa Dios ang tanan nato nga mga panginahanglan. Kapasayloan sa atong mga sala pinaagi sa pag-ula sa iyang hamili nga dugo. Iyang gihatag pinaagi ni Ginoong Hesus nga iyang bugtong anak. So ingon ni ana, ang bersikulo 14 nag-ingon apan sa pagkakita ni Hesus niini nasuko siya ug ningon kanila, paduula kanako ang gagmayng kabataan ug ayaw ninyo sila punghi kay ang gingharian sa Dios ila sasama kanila. Kaning gipunting dinhi nga mga bata, mga igsuon ang aton mga kaigsuonan nga bag-o pa sa pagtuo ug atong mga kaigsuonan nga atong gitan-aw nga ubos. Mao ni gipasabot ni Ginoong Hesus. Nga nasuko siya sa gibuhat sa mga disipulo sa pagsanta, pagbabag ug sa ali sa mga inahan nga nagdala silang mga bata ngadto kang Ginoong Hesus. Sa 15 nag-ingon mga igsoon, sapagkat tinuod sultihan ko kamo nga si bisan kinsa nga dili mo dawat sa gingharian sa Dios sama sa pagdawat sa usa ka gagmayng bata dili gayud siya makasulod niini. Ngano man nga bata man ang gitudlo ang gihimo nga ehemplo or example ni Ginoong Hesus. Nahibalo kita mga igsoon ang bata inosente, no? Ang bata umusalig sa ginikanan musalig gyud siya sa ginikanan. No? Sama ato sa kasugilan ng mga igsoon nga ang usa ka bata dito sa taas hagdan. Unya iyang amahan daot kayo gamay nga gamay nga tawo nya daot siya. Unya ang iyang anak kanang himsog, tambok dito sa ibabaw sa hagdan. Pagingon siya amahan dari ambak diri, wala pagduha-duha ang bata ni ambak hapit pamalamba kay bugat pa diay niya iyang anak. Ingon niya na, ang giingon ni Ginoong Hesus nga sama sa usa ka bata tungod kay ang pagsalig o pagtuo sa usa ka bata timos gyud og tiunay ug sila maghinalig gayud sa tabang sa uban. Dili nato ipakaubos ang maong mga katawan mga igsoon tungod kay gigugma ni Ginoong Hesus ang tanan. Gipakita ni Hesus nga ang pinakaubos ug walay pulos sa mga mata sa katawhan nga dako og pagsalig sa ilang kaugalingon. Mao ni mga katawhan nga dako kay pagsalig silang kaugalingon, mao iyang gihatagan og bilis sama sa mga bata nga mao'y makasulod sa gingharian sa Dios. Nakita kini sa mga disipulo mga igsoon nga giingon ni Ginoong Hesus nga ug dili mo mahisama sa usa ka bata dili mo makasulod sa gingharian sa Dios. Ikaw og panalitan usa ka sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus. Sulod sa tulo ka tuig ninyong panag-uban, mga pagtulun-an, mga pag-antos ug tanan ninyong nasinati kung unsa man ang gihimo ni Ginoong Hesus. Inyong nasinati unya dinhi nining dapita ningon siya nga dili makasulod sa gingharian sa Dios ug dili ka mahimong sama nining maong bata. Unsa may imong bation? Ang ingon kanang mga apostol, sa nato ang tiguwang ta, no? So lisod gino, pero dili na mo gipasabot ni Ginoong Hesus. Ang gipasabot ng Ginoong Hesus nga tan-awa, ang ubos nimong higala, ang ubos nimong igsuon, hatagi og pagtagad, hatagi sila katungod nga makaapil sila sa himaya nga gitagana sa Dios kanaton tanan. Dili ta mingon nga abala ka diha luwas na bitaw ko. Dunay pangutana ana, nahibalo ba mo unsa? Way nahibalo? Ako lay sulti. No? Dunay pangutana ana, abala ka diha nga luwas na bitaw ko. Ang pangutana na magisod, sigurado kan luwas. Kamu sigurado na mong luwas mo diha? Isang kumot be. Uy, pila na may naluwas ani. Salamat sa Ginoo. Siguro doon na to. Kay dili ra ba ta kahibaw katagna sa panahon daghan na kay mga katalagman ni abot. Unya ka na mga katalagman nga niabot dinhi sa ato nga igsoon, ana-ana sa Biblia.
Mao nay pahimangno og timaan na sa mga umaabot na nga adlaw o katapusang adlaw nga mobalik na ang Ginoo. Ang unang pag-anhi kaluwasan, apan ang ikaduhang pag-anhi paghukom. So mao na nga andamo nato ang atong kinabuhi. 16 ningon gikugos niya sila og gipanalinginan samtang gipandungan sila sa iyang makamot. Kini pagulagway mga igsuon sa kuwahi sa kalibutan nga ang tinguha nga nagpakita nga katong giisip nila nga gamay sa katilingban mahimong labing dako sa gingharian sa Dios. Lahi man dinhi sa ato. Kung sikat gani ka, ilado gani ka, taas ka, ilado ka. Gitahod ka. Ang mga bata nga nakita nga adunay yano kayo nga paghinalig og mapasalamaton sa pagsalig sa ilang mga ginikanan. Tinud anay gayud. Kini usa ka panag-ingnan kun giunsa ang pagsalig sa mga tao ngadto sa Dios. Mao nay usa nato nga atong panag-ingnan nga ang atong pagtuo pagsalig sama sa bata. Dili isip bata. Ha? Kay basin lahi na siya nga kita nagbinata apan ang pakita ni Ginoong Hesus. Kung unsa ka inosente ang bata, mao na ang iyang gipangita kanato. Mao na ang pagtuo nga iyang gipangita di kanato. Mao na ang ato ang pagsalig ngadto kaniya nga walay pagduha-duha tiunay ug tim-os alang sa Dios. So kini sama sa bata ang pagtuo mao mahitungod sa pagdawat sa gasa o gasa nga mapasalamaton. Kay sa pagsuway o pag-angkon ini pinaagi sa ilang nahimo. Kay usahay ato ang tan-awon nga atong gibasihan ang unsa man ang atong accomplishment, unsa atong nahimo, no? Unya panalitan gani dunay mga kaigsuonan nga mohatag kanato og kanang gasa o grasya o panalangin dili gani ta kay bawo mo pasalamat. Ngano man tungod kay atong gitan-aw nga naa ko ana, no? Tungod kay gitan-aw ang iyang kaugalingon nga labaw pa ani nga igsuon. Imbis nga magpasalamat sa Ginoo nga kining igsuon nga atong gitan-aw nga ubos nakahimo pa gani gyud paghatag og panalangin. How much more kita unta nga kahibalo kita dunay kapasidad. So ingon ni ana ang kasing-kasing sa usa ka bata. So atong timaan, dawata ang gingharian nga adunay pagtuo nga sama sa bata. Ug kinahanglan nga imong dawaton ang gingharian sa Dios uban sa pagpaubos, magsalig, dili isip usa ka ganti alang sa imong kaugalingon nga mga natampo o nabuhat. So sayon kay nato pagsabot, no? Atong dawaton ang gingharian sa Dios nga adunay pagtuo nga sama sa bata. Mao pagdala nato si kaduha nato nga punto. Ang ikaduhang punto nato man giingon diri mga igsuon nga garbo ug gugma sa bahandi. So nining ikaduhang hugna nining ato ang gisgutan karon mao ni ang mahitungod sa bahandi sa imong gugma, sa imong bahandi, no? Ang bahandi mga igsuon ang babag nini sa pagkahimong disipulo. Kung aduna tay tinguha mahimong sumusunod ni Kristo, ang usahay ang bahandi, ang atong katiguyunan, ug ang atong mga kalampusan, ug unsa atong naangkon, ug unsa may atong mga kadaugan sa atong kinabuhi, usahay kini mahimong babag sa atong tinguha nga mahimo tang disipulo ni Ginoong Hesus. Dinhi sa Marcos 17:22 nag-ingon, sa paggula niya diha sa dalan dihay tawo nga midagan ngadto kaniya og misulod o miluhod siya nga tubangan og nangutana kaniya, mahayong magtutudlo unsa bay akong buhaton aron ako makapanunod sa kinabuhing dayon. Mao ni gipangayo nining usa ka batan-on nga adunahan. Og si Jesus sa bersikulo 7 nagingon, si Jesus miingon kaniya, nganong gitawag man nimo ako og maayo? Walay bisan usa nga maayo gawa sa Dios lamang. Nga naman gi-question man ni Ginoong Hesus. Ang pangutana nga nung gitawag man kunimo ug maayo. Wala magdumili si Ginoong Hesus nga siya maayo gayod. Ginoo gani siya. Sa iyang kaugalingon wala siya magdumili nga siya maayo kundi usa kini ka paagi aron ang tao magunaw-una pag-ayo sa iyang gisulti. Ang sa iyang pag-ingon nga maayo. Wala siya masayod kung unsa bagyod ang tinud-anay nga kahulugan sa iyang pag-ingon nga si Jesus maayo. Mao na ningon si Ginoong Hesus, usara ang maayo ang Ginoo. So, wala niya makomprehend. Kung nganong niingon si Ginoong Hesus, usara ang maayo ang Dios. Ay ang gisulti maayo, gipasabot ni Ginoong Hesus nga ang maayo, Dios ra ang maayo.
So gusto ni Jesus nga hunaon sa tao kung unsa ang kahulugan sa pagkahimong tinuod nga maayo. O ang sukaranan ini, ang foundation ini nga kaayo nga naa sa pag-ila sa tao. Kini siya, ditso na ni siya gingon, maayo nga magtutudlo, no? Gigamit ni Jesus ang matinahuron nga titulo sa lalaki, ang gisulti sa lalaki, nga maayo magtutudlo aron maaghat siya sa pag-consider sa iyahang pagkatao nga mas hingpit. Iyang ikumpara, maayo, no? Pinaagi sa pag-ingon nini nga ang Dios lamang ang maayo, si Jesus walay duwa-duwa nangutana kon ang tao andam ba sa pag-ila sa balaang pagkatao ni Jesus ug andam ba siya sa pagsunod kaniya. Mao nang gingon niya, ngano gitawag ko nimong maayo? Ang Dios usara ang maayo ang Dios. Kining pahayag nagtudlo sa pagtulun-an sa Biblia nga talagsaon kay pagkabalaan ug moral nga kahingpitan sa Dios. Mao ni ang kinaiya sa Dios. Usa siya ka maayo nga Dios. O kini naawhag sa batan-on nga lalaki sa pagsabot niini, sa tawhanong pagsabot. Apan ang Ginoo nagtudlo kaniya sa pagsabot niini sa espirituhanon nga bahin. Uban nga interpretation ani magsuon nagsugyot nga si Jesus wala magtinguha sa pagtago sa iyang pagkatao, kundili sa paggiya nining maong tao ngadto sa konklusyon nga mo-conclude siya or mapanapos siya o iyang sabton nga kung siya tinuod nga nagtuo nga si Jesus maayo, siya kinanglan usab nga muila kaniya nga ingon nga Dios. Wala lang idirekta ni Ginoong Hesus pag ingon niya nganong gitawag man ko nimong maayo nga ang usara man ang maayo ang Dios. Wala idirekta ni Ginoong Hesus nga ako ang Dios kay ako maayo. Iyang gihatagan o kigayunan, gi-redirect niya ang pulo nga maayo gikan sa tao kay wala siya kasabot kung unsa ang gipasabot niya na. No? Sa 19, bersikulo 19 nag-ingon, nahibalo ikaw sa kasuguan. So gibalhin usab ni Ginoong Hesus ang topic sa iyang pangutana ngadto sa usa ka tawo, usa ka adunahan nga batan-on nga lalaki, no? Ningon siya, nahibalo ikaw sa kasuguan. Ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pagsaksi ug bakak, ayaw panikas, tahura ang imong amahan ug inahan. Unsa gitubag sa maong batan-on nga dato, adunahan, na ana niya tanan? Ningon siya. Ug siya miingon kang Hesus, magtutudlo, wala nang maayo. Magtutudlo kanang tanan akong gituman sukad pa sa akong pagkabatan-on. Mutuo mo ana? No? Iya nang gituman. Kini mga igsuon ang gisulti ni Ginoong Hesus ang katunga lamang sa 10 Commandments. Ningon siya din ang iyang tubag, unya siya mingon, magtutudlo ka ng tanan akong gituman sukad pa sa akong pagkabata. Ang pagsulti ni Ginoong Hesus sa mga maong sugo, nagsilbi nga pagsulay sa pagsabot sa tao sa balaod sa Dios, diin ang tao sa sinugdanan nagtuo nga hingpit niyang gisunod. Kanang 10 Commandments mga igsuon, kanang nga balaod, usa gani ang imuhang dili masunod ang tanan imo nang gisupak. Mao ang balaod sa Dios. One stroke of the law, you disobey the whole law. Ingon anak ka istrikto. Ingon ni anak ka grabe ang atoang pagtan-aw niining maong balaod nga gihatag sa Dios kanato. Apan gisayon-sayon lagingon ining batan-on nga dato adunahan nga iya ning gisunod ug iya ning gihimo gikan pa sa iyahang pagkabata. Grabe, no? Ninduta ana unta og mo na atong buhaton tinud-anay lang. Ang mga saligon pagdeklarar sa tao sa iyang gisunod ang mga sugo nagpakita sa iyang sayop nga pagsabot sa tinuod nga kahulugan sa giladmon niini, the deeper meaning of the law. Tungod kay walay bisan kinsa nato mga igsuon nga makatuman sa napulo kasugo sa Dios. Walay si bisan kinsa nganuman tungod kay ang Roma 3:23 nag-ingon kitang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Dili nato makabot, dili nato matuman ang tanang balaod sa Dios tungod kay kita makasasala. So dinhi ang maslawom nga kahulugan ini nga mga sugo dili ingon nga paagi aron maangkon ang kaluwasan. Apan usa kini kasukdanan diin walay usa nga hingpit nga makasukod niini, walay hingpit nga makasunod niini.
Ang pangutana ni Jesus sa sunod nga bersikulo nagpasiugda nga ang isyu sa tao dili bahin sa iyang pagkamatinumanon sa balaod kundili sa tinguha sa iyahang kasing-kasing. Ang pagtubag niya nga ako nagituman sukad pa sa kong pagkabata dili na mao ang buot gipasabot niya tungod kay aduna siya'y laing tinguha nga naa sa iyang kasing-kasing. Mao na si Ginoong Hesus sa bersikulo 21 iyang gisudong. O si Jesus nga nagsudong kaniya, nahigugma kaniya og mingon kaniya, kulang ikaw og usa ka butang. Lakaw ibaligya ang imong katigayunan ug panghatag ngadto sa mga kabos ug makabaton ikaw og bandi dito sa langit. Ug unya balik diri kanako. Usa ka bugat, no? Maundanon ug ugdang nga pagsulti ni Ginoong Hesus, pagdeklarar ni Ginoong Hesus kay nasayod siya nga ang katuyuan nining maong tao maulamang nga iyang madani si Jesus sa paghatag o kinabuhing dayon. Pinaagi siyang bandi. Kini nagpakita sa iyang pag-angkon sa pagtuman sa tanang nga sugo, makita nato nga taphaw kaayo gyud. Napakya siya sa paghigugma sa Dios, labaw sa iyang mga kabtangan. Ang iya lang gani kinabuhi. Sa pag-ingon ni Jesus, lakaw ug ay baligya ang imong katigayunan ug paghatag ngadto sa mga kabos ug makabaton ikaw bandi dito sa langit. Unya balik diri kanako. Kung nasabtan pa sa dato, nga pag-ingon niya nga ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ihatag ngadto sa mga kabos. Ang gipasabot ni Ginoong Hesus, ang imuhang gugma wala diri kanako. Tua sa imong bahandi. Ibaligya na kay hatagan ko ikaw og ganti kinabuhi nga walay katapusan. Bugti niya nang imuhang pag-surrender sa imong gugma diha sa imuhang katigayunan. Ato makita nga taphaw gayo, dapakya siya sa pagigugma sa Dios. Kay iyang gihigugma ang iyang kabtangan ug kini naglapas sa dakong sugo sa pagigugma sa Dios, sa imong Dios, sa tibok mong kasing-kasing ug paghigugma sa imong silingan. Unsay gingon sa Marcos? Marcos 12:30-31 atong basahon. Nag-ingon diha, ug higugma ang Ginoo ug ang imong Dios sa tibuok nimong kasing-kasing ug sa tibuok nimong kalag ug sa tibuok nimong salabutan ug sa tibuok nimong kusog. Ug ang ikaduha mao nga higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon wala nay laing sugo nga labaw pa kadako niini. Gideklarar kini ni Ginoong Hesus mao ni ang pinakadako nga sugo nga iyang gihatag kanato. Apan ang gipangayo sa maong bahalianon nga tao mao nga gusto siya makabaton og kinabuhing dayon apan ang gugma nga naa siyang kasing-kasing dili ang gugma sa Dios kundi ang gugma siyang bahandi. Ug nakita na ni Ginoong Hesus ang kasing-kasing sa maong tao mao nang iyang giingon gitagaan tika og solusyon ibaligya na ang tanan nimong katigayunan o kaptangan kung gusto ka nga makadawat o kinabuhi nga walay katapusan. Apa na itong tanaw ng sitwasyon sa maong tao? Gipasabot ni Ginoong Hesus ngadto sa usa ka batan-on nga dato nga ang iyang kawalay katako sa pagbiya sa iyang bahandi. Dili niya mahimo nga biyaan ang bahandi tungod kay daghan siya. Nga mao hinungdan sa iyang pagkasuod ug pagkagapos kaniya sa kalibutanom nga butang sa iyang kahimtang. Naunsa maning tao? Kining tao din mga igsoon sa Biblia wala ni siya hinganli, lalaki lang, batanon nga lalaki, adunahan. Watan hibaw unsay nahitabo niya. Pag-ingon din sa 22, ang tao naminghoy tungod sa maong pulong. Ug milakaw siya nga masulupon kay siya adunay may dako kayong katigayunan. Ang gugma niya sa iyang katigayunan, labaw pa sa iyang paghigugma ngadto ni Ginoong Hesus. Ug dili niya madawat ang mga pulong ni Ginoong Hesus nga ibaligya ang iyang katigayunan ug ihatag sa mga kabos ug balik diri kanako. Dili nagipasabot mga igsoon nga ug panalitan ikaw ako do na kay kadako. Ikaw ang tagiya sa Cebu. Imagine na ha, di ta kahimo ana. Pananglitan lang ikaw tagiya sa Cebu. Imong kahimtang ingon niini. Ang gipasabot niya na
pasagdi ang imong katigyonan, bahandi din ha. Pero ang mahinungdanon kanako, mao ang imong kasing-kasing, nga ikaw mahigugma kanako sa tiunay, sa tanan nimong kinabuhi, kay ang gibasa nato ganiha mga igsuon, nga higugma ang Ginoo sa ang imong Dios, sa tibuok nimong kasing-kasing, sa tibuok nimong kalag, sa tibuok nimong salabutan, sa tibuok nimong kusog, puro tibuok. Dili pikas. Dili kabahin, kundili tibuok. Pag makita na to sa kinabuhi nining mga batanon nga adunahan, nga dili niya mahimo ang pagdawat ni Ginoong Hesus, isip iyang manunubos. Kaya ang iyang gitanaw mao iyang bahandi. Mao siya ang tao na minghoy tungod sa mong pulong, ug milakaw siya nga masulubon kay siya adunay dako kayong katigayunan. So dili gyud makaubot sa katawo ang pagkamatarong pinaagi sa bahandi. Sa maayong buhat ug pagtuman sa balaod apan kinahanglan nga andam nga biyaan ug gitugyan ang tanan aron mosunod kang Ginoong Hesus. Kanang naay mga dagko dihang mga kayutaan, kanang naay mga dagko dihang negosyo patigayon. Ayaw lang na ninyo biyai in town. Kay panginabuhi man sana. Ang inyong biyaan, ang inyong gugma ni ana, pulihi sa gugma ngadto ni Ginoong Hesus. Kay dili na siya mawagtang hinuon ka na mulambo. Tungod kay imo ka nang gibuhat. Alang ni Ginoong Hesus, alang sa mayong balita. Tungod kay ikaw, dunay desire sa imong kasing-kasing nga ikaw makabaton ni anang kinabuhi nga dayon diha ni Kristo. Wad-a ang gugma nga naa sa imong kasing-kasing, ang gugma sa bahandi. Pulihi ug tim-os nga gugma ngadto ni Ginoong Hesus. So unsa may ato makuha ning pagtulunan? Ato makita mga igsoon nga ang tao mituo nga makabaton siya og kinabuhing dayon pinaagi sa iyang mga buhat. Sa pagpangutana ni Ginoong Hesus, nahibalo ka ba sa balaod? Pipila ang giganlan ni Ginoong Hesus nga balaod diha sa 10 Commandments, ningon siya, ako nang nahimo, ako nang nabuhat. Murag gideklara niya, ako na nang gihimo tanan. Giapil pa niya nga pa-mention. So makita nimo ang garbo. Ang garbo sa tao. Tungod sa iyang bahandi. Iyan ang gituman, ang tanan, gikan pa sa isang pagkabata. Dili na mo atong basihan mga igsoon. Ang tao mito nga kabaton siya o kinabuhing dayon pinaagi sa iyang buhat o kita, apan gipadayag ni Jesus nga kini usa ka gasa nga nadawat o madawat pinaagi sa pagtuo. Mao nang gibutang diha sa Episodio 8 ngadto sa 10. Atong basahon. Nagingon diha sa Episodio 8:10 kay tungod sa grasya kamo naluwas pinaagi sa pagtuo kini dili gikan kaninyo kini gasa sa Dios. Ang iyang gipangita nga gasa sa Dios nga mao ang kinabuhi nga dayon iyang gustong maangkon pinaagi sa iyang katigayunan. Apan ang gipangita ni Ginoong Hesus dili na mao ang imong gugma diri kanako. Bersikulo 9 sa episode ingon dinhi, dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magpasigarbo. So wala gyud bisag unsa pa atong buhaton mga igsoon. Dili nato makabuot ang kaluwasan tungod kay kini pinaagi sa grasya sa Ginoo. Kinigikan sa Dios pinaagi sa iyang grasya. O pinaagi sa atong pagtuo kini atong makabuot. Ngano man, tungod kay ay duna nay plano ang Ginoo gikan pa sa atong pagkatao sa sinugdanan nga kita iyang mga giyang gibuhat, nga kita iyang mga binuhat, gihimo kita diha ni kang Kristo Hesus alang sa maayong buhat nga giandam ng daan sa Dios aron ni ini magkinabuhi kita. So unsa may maayong buhat atong nahimo? Wala. Ngano man, tungod kay ang mayong buhat nga atong gingon naghimo kog mayong buhat, imo nang mayong buhat. Apan ang tanang mayong buhat nga atong buhaton, dili gyud ikatumbas, dili ikabaylo ug walay kahimuan sa pagkabot nato sa kinabuhi nga walay katapusan. Tungod kay tataw og klaro dinhi sa Episodio 2:10 nga kita iyang gibinuhat diha gihimo diha kang Kristo Hesus alang sa mga maayong buhat, no? So dunay giandam maayong buhat. Dili ato gikan ang mayong buhat. Giandam nga mayong buhat nga giandam ng daan sa Dios aron nga niini
magkinabuhi kita. So kinahanglan magkinabuhi kita diha sa maayong buhat nga gikan sa Dios. Dili gikan kanato. Dili gikan sa atong bahandi, dili gikan sa ato ang katanyag, dili gikan sa kun unsa man atong nakabuot sa atong kinabuhi. Kun dili ang maayong buhat nga gikan sa Dios. Ang pagtulunan mga igsoon ko ato makita din himaw nga dili ang bahandi dautan apan nga walay usab bisan unsa pa ang ilang bahandi umayong buhat nga makaangkon sa dalan ngadto sa langit. Dili ni siya wala ni kahimuan. Kini walay bayad ang gasa sa Dios, gihatag kanato nga libre. Pinaagi ni Ginoong Hesus, pinaagi siyang kamatayon atong nadawat ang kinabuhing dayon sa diyang mutuo kita sa gihimo ni Ginoong Hesus alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Walay bayad, no? Gingonan lang nga free but costly. Ngano man tungod kay ang bugti sa atong sala kamatayon apan giluwas kita ni Ginoong Hesus, siya ni angkon, siya ang nagpakamatay alang kanato aron kita maluwas na alang maong sala. Mao ni ang problema ang gugma sa bahandi mga igsoon. Kung kita adunay tinguha sa pagsunod ni Kristo kinahanglan nga andam ang usa ka tawo nga buhian ang mga butang nga nagsamok sa ilang kinabuhi ug adunay pagkupot niini ug paghupot niini. Bisan kung kini nga material nga kabtangan ang kasubo sa tao nagpakita nga ang iyang pagkasuod sa bahandi mao'y usa ka babag sa iyang pagtuo. Ang gipasabot dinhi kun anaa na gyud kanunay ang imong pagtuo diya sa bahandi o panginalig diya sa bahandi. Gisultian ni Ginoong Hesus ang usa ka tawo nga ibaligya ang tanan og sundon siya apan ang tao dili makabiya sa iyang kabtangan. Kini nagpakita nga ang tinuod nga sumusunod kinahanglan, pamina mo, ang mga tinuod nga sumusunod kinahanglan nga mag-una kang Hesus. Mag-una ni Ginoong Hesus. Labaw sa bisan unsa nga makapugong kanila o mahimong idolo sa ilang kinabuhi sama sa bahandi. Nakita ni Hesus ang kasing-kasing sa mga taong nibawa niya ang iyang pagkigbisog gikan sa iyang sulod. Bisan kung giila niya ang iyang maayong pamatasan sa iyang pag-ingon, gihimo ko na Lord. Gituman ko na tanan. Ang gugman Hesus sa maong tao may nagtukmod kaniya sa pagsulti sa maong tao sa tinuod gyud nga bahin sa iyang kakulangan o kung unsa ang nagpugong kaniya. Mao nang ingon si Hesus, usa ka butang ang imong kulang. Ang imong gugma sa Dios. Dili ang imong mga bahandi, kundi ang imong gugma sa bahandi, kuha ana og ibalhin ngadto sa gugma sa Dios. Ibaliwala kana unsay naa kanimo. Tungod koy atong sabton kana tanan gikan gyapon na sa Dios, dili ba? Wala tay ato ning kalibutan na. Kini nagpasabot sa tinuod gyud pagtuo nga nahiuban og nalakip sa paghinulsol. Pagtalikod sa sala sa mga butang nga nagkontrolar sa atong kinabuhi. Diyaan nato na og pagbutang o pagsalig kang Hesus sa tibuok natong kinabuhi nga siya lamang. Ang pagdumili sa batanon mga igsuon nga lalaki sa paghatag siyang bahandi nagpakita nga wala niya masabti ang giladmon sa iyahang sala o ang iyang panginahanglan sa usa ka manluluwas. Kung iya pang nakita o nasabta niya nga siya makasasala, apan iyang gingon nga gituman ko na natanan, mao to'y naghatag niya og kadasig nga kanang mga imuhang sugo nga imong gisulti kanako, ako na nang gituman. Mao nay naghatag kaniya og panan-aw o pagtuo nga siya walay sala. Wala niya ilha nga siya makasasala. Itugyan alang sa Dios ug sa ipag-ila nga ang katuyuan sa balaod mao ang pagpadayag sa atong sala ug sa atong panginahanglan kang Kristo. Dunay katuyuan ang balaod sa Dios. Gituyo kining balaod mga igsoon aron mapadayag ang atong mga sala ug ang atong panginahanglan kang Kristo. Ang batanon lalaki mituo nga siya makaangkon sa kinabuhing dayon pinaagi sa iyang mga buhat, pinaagi siyang bahandi apan gipakita ni Hesus nga kini usa kakabilin nga nadawat pinaagi sa grasya diha sa pagtuo. So makita nato mga igsuon nga dinhi peligro kay ni sa atong kinabuhi.
nga atong tugutan ang ato ang kahimtang, ato ang nakabuot, ang atong mga kabtangan, nga mo na muulipon nato. Ang sugo ni Jesus ngingon nga ibaligya ang tanan ug mosunod kaniya, nagpakita nga ang tinuod nga pagkadisipulo nagkinahanglan nga unahon si Kristo kaysa tanan nga yutan-ong mga butang, lakip na ang atong bahandi. Pero sultian ko kamo mga igsoon. Nagisgot magani tag bahandi dinhi haron atong sa usa ka batan-on nga iyahang gigugma labaw pa ni Ginoong Hesus. Nga iyahang giidolo ang iyang katigayunan. Kita nga walay katigayunan, kay balo ba mo unsay atong iidolo? Nga mulabaw na sa atong gugma nga ato ni Kristo. Usahay iidolo na to ang atong kinabuhi, ang atong kaugalingon. Mosalig ta sa atong kaugalingon. Nga atong mahimo ang tanan. Nga walay Kristo sa atong kinabuhi. Ang pagsunod ni Ginoong Hesus naglakip sa kalisdanan o sakripisyo, apan kini nagpahinomdom kanato nga siya nahigugma kanato ug nag-uban kanunay niining tanan. Higayon ang kasubo nga gibati sa adunahan nga tawo nagpakita sa kalisod sa pagbuhi sa kalibutanon nga karuhay, mao'y hinungdan nga nahimong babag sa iyang tinguha nga mahimong disipulo. Mao ni ang katapusan ug mahinungdanong kamatuoran nga ang kinabuhi nga wala si Kristo usa ka masulub-on nga kahimtang. Wala tay Kristo sa atong kinabuhi mga igsuon. Wala gyud tay kalipay. Diha sa ikatulong punto niingon dinhi mga igsuon nga ang babag sa pagsunod ni Kristo mao ang sayop nga pagtuo sa pagsunod kaniya. Ano man? Tungod kay nasayod kita nga ang pagsunod ni Kristo adunay ganti. Kini naghulagway sa espiritual nga kakuyaw, paghawid sa material nga mga butang, nga kini makamugna og sayop nga panlantaw sa kasiguruan ug makabalda sa relasyon uban sa Dios. Ang pagbiya sa tanan nga mosunod kang Hesus ug sa maayong balita aduna may mga pagsulay nga makabuot, masinati, apan dili hitopngan ang ganti nga madawat niya bugti sa pagsunod kang Ginoong Hesus. Atong basahon ang Marcos 10. Nantiyos ta kay murag nihanap na. Marcos 10:23-31. Naingon din na, samtang milibot pagtanaw si Jesus, mingon siya sa iyang mga tinunan, pagkalisod gayud. Pagkalisod gayud alang sa mga adunay bahandi sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Nasayod mo nga usa ni kapasidaan, batok sa klaro nga espirituhanong litag. Espirituhanong litag ulaang sa kaaway diha sa bahandi. Dili dautan ang pagkabaton ining katigayunan mga igsoon ug dili isyu ang pagkaadunahan apan dili kalikayan nga kini nga masentro sa atong kinabuhi ug sa tao ug masangput kini sa pagsalig niini ug mahimong ilang seguridad o atong seguridad. Ato nang gidala ang atong kinabuhi, atong gitanaw atong kinabuhi nga secured ta tungod kay aning at ana. Dun na tay Rolls Royce, na tay mansion, daghantang building, daghantang katigayunan. Usahay atong ibutang ang atong kasiguruan, wa ko makinahanglan og Dios tungod kay anaan nako ang tanan. Mao nay wa makita sa usa ka batan-on. Naa na niya ang tanan paningon si Ginoong Hesus usa ka butang ibaligya na tanan og sulod gihatag sa mga kabus ug balik kanako. Ang ipasabot ng Ginoong Hesus, ikaw gusto ka makaangkon og kinabuhing dayon ibaligya na kamo na nahimong babag ngari sa pagduol kanako tungod kay ang kinabuhing dayon nga imong gipangita mao ako. Siya si Ginoong Hesus ang kinabuhing dayon nga iyang gitinguha nga maangkon apan iyang gitabunan sa gugma sa bahandi bugti sa iyang gugma ngadto sa Dios. Ang bahandi mahimo nga babag sa tao nga dili muundang sa ilang pagsalig sa ilang katigayunan imbis nga mosalig sa Dios alang sa kaluwasan. Mo na bersikulo 4 nagingod og ang mga tinun-an nahibulong sa iyang pulong. Apan si Jesus misulti kanila pag-usab. Nisulti na usab si Jesus sa bersikulo 23 ningon siya pagkalisod gayud alang sa adunay bahandi pagsulod sa gingharian sa Dios. Ang bersikulo 4 iyang gibalik, nagingon siya mga anak pagkalisod gayud pagsulod sa gingharian sa Dios. Kini atong gisgutan mga igsoon mga punto nga mahimong babag mahinungdanon kay ni sa atong kinabuhi. Ningon siya sa 25, sayon pa sa kamilyo sa paglusot sa lungag sa dagom kaysa usa ka dato sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Mauna ang dako nga babag nga nakahatag og kalisod sa usa ka adunahan nga makasulod siya ngadto sa gingharian sa Dios nga gisambingay ni Ginoong Hesus nga maayo pa ang kamil makasulod sa lungag sa dagom.
Masayon alang sa usa ka kamilyo nga molusot sa mata sa dagom kaysa usa ka dato ang makasulod sa gingharian sa Dios. Gisulti na sa 25, sayon pa sa kamilyo paglusot sa lungag sa dagom kaysa usa ka dato sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Ngano man usa ka butang ang iyang kulang. Usa ka butang, wa gid siya moingon nga daghan ang butang imong kulang, ang kulang nimo. Apan usa ka butang nga iyang giingon, ibaligya na kay mo na imong babag sa imong pagduol diri kanako. Ibaligya na nga mao na imong makasanta sa imong tinguha sa pagigugma kanako ug dili ka makadawat sa kinabuhing dayon tungod kay ang kinabuhing dayon si Kristo mismo. Kini usa ka tin-aw nga paglagway ang ipakita kung unsa kini kalisod alang sa mga tawo nga bahandianon. Nga nanginalig sa ilang bahandi nga makabuot ang ilang tinguha pinaagi sa ilang kaugalingong paningkamot mo nay pait kayo atong timaan mga igsoon. Nga usahay magsaligtas sa atong kaugalingon, giidolo nato atong kaugalingon nga walay butang nga dili nato mahimo pinaagi sa atong kaugalingong paningkamot nga makasulod sa gingharian sa Dios. Imbes ipaubos nato ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Ang garbo mo patigbabaw ug mao nay makahatag og kaguliyang sa atong kinabuhi. Sa bersikulo 24 nahibulong iyang mga tinunan, ningon ang mga tinunan nahibulong sa iyang mga pulong apan si Jesus misulti kanila pag-usab nga ningon, mga anak pagkalisod gyud sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Sa bersikulo 24. Sa 25 atong balikon, sayon pa sa kamilyo pagsulod, paglusot sa lungag sa dagom kay sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Gibalik ni makaduhan ni Ginoong Hesus. Ug ibalik ka ni mga igsoon kini nagpasabot nga adunay kahulugan nga mahinungdanon kayo ug atong angay nga timan-an. Gilhugway ang dako kayo nga kalisdanan nga mamugna sa bahandi alang sa usa ka tawo nga mapaoynubsanon sa espirituhanong paagi ug magtutok sa gingharian sa Dios. Kini makaapekto. Bisan pa kita mga Kristohanon, bisan pa ideklara nato nga gihigugma nato ang Dios labaw sa tanan apan ang bahandi mo'y makahimo ug makatintal kanato nga matagak kita o masulod kita sa laang sa kaaway aron ang atong gugma dili na ngadto ni Ginoong Hesus kundi ngadto na sa nagtumpi nimo nga bahandi. Ingon anak kasatol. Ningon ang mga matinunan sa bersikulo 16, ug gilabihan gayon nilang katingala. Kay dili nila matugkad kung unsa ang gipamulong ni Ginoong Hesus. Maminaw nila kamil ipasulod sa dagom. Dili niya matugkad. Mao na sila labi gud kay bulong. Kaya tingala sila, ningon sila sa usa-usa. Unya kinsa man lang di ay ang maluwas. Tungod sa mga deklarasyon ni Ginoong Hesus nga ang tao labi na ang udanahan maglisod pagsulod sa gingharian sa Dios. Ug ang kamilyo maayo pa ang kamilyo makasulod niini. So nakita og na sinati sa mga disipulo nga kinsa naman lang di ay umaluwas ug mauni ang kalisod nga atong masugatan. Unsay giingon ni Ginoong Hesus? 27. Og si Jesus misud-ong kanila ug mingon, sa mga tao dili gayud kini mahimo, apan sa Dios mahimo, kay sa Dios mahimo man ang tanan. Tanawa mga igsoon. Sa ilang panag-uban ni Ginoong Hesus, wa gyapon sila makasabot kung unsang katuyuan sa Ginoo. Kini nga bersikulo naghatag og paglaom sa mga butang imposible sa tao tungod kay kini posible sa Dios. Ug ang gideklara sa Ginoo naghatag kanatong paglaom tungod sa katapusan siya ra gihapon ang mohatag sa atong kaluwasan. Si Pedro misugod na sa pag-ingon kaniya, tanawa, amo nagibiyaan ang tanan, misunod kami kanimo. Ug salain ato i-refresh ningon si Pedro, tanawa, ningon siya. Si Pedro mingon tanawa. Amo na ni nabuhat, amo ning gibuhat, amo ning gihimo, nagsunod mi nimo, gibiyaan mo tanan. Ang reaksyon ni Pedro din ningon siya nga, unsa man day among maani. Unsay among maani sa pagsunod kanimo? Pan si Jesus kay balogid siya kung unsa ang nas kasing-kasing ni Pedro. Ningon si Jesus, sapagkat tinuod sultihan ko kamo nga walay bisan usa nga nagbiya sa balay o mga igsoon lalaki o mga igsoong babay o inahan o amahan o mga anak o kayutaan tungod kanako o tungod sa maayong balita. Timanin ninyo unsay Ginoong Hesus, tungod kanako o tungod sa maayong balita. Mao na ang pagsunod kanila ni Ginoong Hesus. Tungod sa maayong balita.
Panwala masayod si Pedro niini. Iyang giingnan si Ginoong Hesus, gihimo na namo tanan. Biyaan na namo tanan. Unsa may amo. Sa 30 ningon nga dili makadawat og usa ka gatos ka pilo 100 times. Pilo din hining kinabuhia, wala mingon sa sunod kinabuhi. Gingon ina, nini kinabuhia, pilo-piloon ang imuhang ganti nga imong madawat din hining kinabuhia karon sa mga balay o mga igsuong lalaki, mga igsuong babae o mga inahan o mga anak o mga kayutaan uban sa mga paglutos, mao na atong timan-an, uban sa mga paglutos ug unya kapanahunan nga umaabot kinabuhing dayon. No? Ang ipasabot din ng mga igsoong kaning gingon niya mga balay, mga igsoong lalaki, mga igsoong babae, mga inahan o mga anak kayutaan ato ning katilingban nga Kristohanon. Walay maghimo nga gibubuhat og alang kang Kristo og alang sa ebanghelyo. Mga igsuon man, mga silingan man, mga lain-lain man nga naa sa katilingban, kutob sa maghimo niini mga igsuon, igabot sa kapanahonan bisan dunay paglutos ilang madawat ang kinabuhing dayon. Ang katapusang bersikulo ningon apan daghan niadtong naguna maulahi o katong naulahi maguna. Makita na to sa atong kinabuhi. Sa ato gyud nga actual gyud nga kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kisa may pirmi na tong maguna. Ang mga sikat nga artista dili man na dautan pero kasagaran kung kinsa ang ilado, kinsa ang naibahandi, kinsay naay dakong kalampusan, mao ginay pirming maguna kung tan-awon sa mata sa tao. Apan sa mata sa Dios ningon siya ang gingharian sa Dios alang nining sama niini nga mga bata. Sige pasabot niya. Katong mga gitan-aw nato nga wala makalampo sa ilang pag-eskwela, wala mo lambo sa ilang kinabuhi, wala sila'y kaayo nga nahimo, wala sila'y ikatabang, apan ang ilang gihimo mao pagpangalagad sa Dios sa tim-os gayod nga pagigugma kaniya. Naay maulahi ang daghan ay adtong naguna, ang mga sikat naguna, maulahi, tungod kay ang ilahang pagkainila dinhiras kalibutan. Ang mga tao nga naghimo sa buluhaton sa Dios, nga dili bahandianon mga kabus, sama sa bata nga walay kalibutan, mao'y maguna didto unya sa gingharian sa Dios. Mao na gipasabot niya na. Ang Diyos nagtimbang-timbang sa mga tao base sa masalaong mga kahimtang sa ilang kasing-kasing, sa ilang pagpaubos o sa ilang kaandam sa pagsunod kaniya. Dili sa panggawas nga panagway o yutan-on nga mga kalampusan. Direct to the heart. God sees the heart. Nagtanaw ang Diyos sa imong kasing-kasing, dili ang iyang nakita o atong nakita sa gawas. Ang dato nga batan-o nagmamando, leader ni siya sa sinagog mga igsoon. Mao ang una sa mga mata sa kalibutan tungod sa iyang bahandi o sa iyang pagsunod sa balaod. Pagsunod sa balaod, apan iyang gipili nga magpabilin nga ulahi. Tungod kay dili siya andam nga itugyan ang iyang mga kabtangan alang sa gingarian sa Dios. Mao na siya nga siya ilado magmamando diha sa sinagoga, dato adunahan ug daghang mga katigayunan, apan iyang gipili nga siya mahimong ulahi sa gingarian sa Dios. Tungod kay dili niya madawat, dili niya dili siya mosunod sa unsa ang gisulti ni Ginoong Hesus. Ang disipulo ng mga kabos ug dili maayo nga kahimtang mo'y panag-ingnan sa mga naulahi. Eh, dili man sila mga adunahan, wala man sila mga alamag o educational attainment, mga fisherman naman sila. Tanaw na sa kalibutan mga igsoon nga wala gina sila bili mo na ulahi. No? Pinaagi sa pagbiya sa tanan aron mosunod kang Hesus kining mga ulahi. Ilang gibutang ang ilang kaugalingon nga posisyon nga mahimong una sa gingharian sa Dios. Ang pagpangalagan nato sa Dios mga igsuon dili na baliwala tungod kay nakita og dayag sa mata sa Dios kun unsa ang imong katuyuan
sa imong kasing-kasing sa pagpangalagad kay hinumdumi. Ang gugma sa material nga mabutang mao'y mahimong babag pagsulod sa gingarian, ug ang gugma sa atong kaptangan ug katigayonan mahimong babag sa pagkadisipulo kung kini mas bililhon kanato kaysa pagsunod kang Ginoong Hesus. Kini nagpasabot mga igsuon nga biyaan ang sobrang paghatag og bili sa material nga katigayonan. Ang 27 nagingon og si Jesus misud-ong kanilang miingon sa mga tao dili gyud kini mahimo pan sa Dios mahimo. Gipasalig ni Ginoong Hesus nga dili mo angay mabalaka. Ayaw mo kabalaka kay dili ko kamo pagabiyaan hangtod sa kahangturan. Ang gugma og pasalig sa bandi mahimo usa ka hinungdan nga makapahimulag kanato gikan sa mahinungdanong panginahanglan dinhi sa kalibutan. Busa kinahanglan nga kita andam nga atong biyaan ang mga bililhong butang sa atong kinabuhi nga mao'y nakahimong babag sa atong paghigugma o pagsunod kang Ginoong Hesus. So, unsa may atong aplikasyon ini mga igsuon. Ang mga disipulo mibiya sa tanan alang kang Hesus gisaaran sa duha ka butang. Una ang gisaan ni Ginoong Hesus pagdawat sa gingharian sa Dios o sa umabot nga panahon o ang ikaduhang gisaan ni Ginoong Hesus ang dakong ganti gikan kaniya nga mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo. So, atong timan-an ang tulo ka mga butang nga makahimong babag nato sa pagsulod diha sa gingharian sa Dios. Una, pagtuo papaubos sama sa bata. Kinahanglan aduna tay pagtuo mga igsuon nga walay pagduha-duha, ti unay ug timuos gid ang gugma sa Dios, pagtuo nga sama sa bata nga dili nato matugkad ug tinud-anay gayon nga pagtuo ngadto sa Dios. Ug ikaduha makababag mga igsuon maang garbo ug gugma sa bandi tungod kun kita mahimong bandianon dili gyud kalikayan nga makabaton kita og garbo ug ato ng tan-awon nga kining mga bandi nga mo'y ato mao nay nakahatag kanato og seguridad. Ikatulo, sayop nga pagtuo pagsunod ni Kristo sama sa mga disipulo nga niingon sila, amo nang gihimo ang tanan, amo nang gihatag ang tanan unsa may amoa. May kay sila mo kwinta. Wala sila mahibalo nga ilang gibuhat ang ganti nga ihatag ni Ginoong Hesus 100 times usa ka gatos ka pilo-pilo sama usab kanato kung kita matinud-anon sa Dios nga mosunod kita kung unsa man iyang katuyuan sa atong kinabuhi diha nimo makita unsa ka matinud-anon ang Dios pilo-piloon sa makagatos ang grasya ug ang panalangin nga ihatag diri kanato. Dili na false hope tungod kay mao na iyang giingon sa iyang pulong. Iyang pagagantihan ang malahotayon ug magmatinud-anon diha kaniya. Amen. So timan-i ang tulo ka mga pagtulunan. Magampo ta. Ang mga namo nga langitnon, salamat Ginoo Lord sa mga pagtulunan may tungod sa among kinabuhi diha kanimo. Imo usa magipakita og gipahinumdum kanamo Ginoo nga dunay usa ka butang nga mahimong babag sa among paghigugma kanimo, sa among pagduol kanimo Ginoo. Kung kami dili Ginoo Lord God maghimo sa mga butang Ginoo nga dili nimo nga supak sa imong kabubuton Ginoo Dios. Nangayo kami kapasayloan sa imong masala Ginoo Lord. Himuha lamang Ginoo nga kami madasig makabaton Ginoo kusog Ginoo Lord nga kami makapadayon sa pagsunod diha kanimo Ginoong Hesus. Ug sa pagtinguha nga makabaton og kinabuhing dayon diha kanimo. Busa amahan salamat sa imong pulong, salamat sa pagtulunan. Gampo ako Ginoo nga bisan pa man Ginoo ining maong mga pulong imong gihatag kanamo nga balaan amo kining pagapuy-an ug amo kining i-apply sa among tagsa-tagsa